Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag, amalam yo amin nga sangapada, mga ka-alright. Manipod nga ro dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan is Barangay 31, Talingaan na Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga suwang ba di programa? Idi Kalman Live. Idi Kalman Live. Kaya dito pag-aim nyo, Mr. IKL. Idi Kalman Live, manong Nemi Ruiz. Nemi Ruiz manenteng kay mabuya. Mga ka-alright, mga ka-Nemars, mga ka-IKL. Adak pa nga mabuya, yata yan ta DJ sing, mamay ito yan. Dahil ito yung live. Live tayo iti radyo ha. Ngayon saan nga live iti Facebook dita. Ngayon dito ay live na live tayo. Ngayon dito bigat namnamayin yung live tayo ito dita. Ayan. Papagay mi, pakishare ti programa tayo. Nga iti kalman lang. Share. Nanan. Oy, Nemer Studio. Padaanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Kelvin Roy. Idi Badok, Ilocos Norte. Idi pa nang isurat ni Amante Pagaragan. Idi Mabusag, Badok, Ilocos Norte. Ado pwede kita surat na. Basta kaya aming nga sa kapana. Sagudahin nga rin ti surat. Ti kalman laeng nga paset ti pagkasalitaan ni Kelvin Roy. Idi Badok, Ilocos Norte. Idi pa nang isurat ni Amante Pagaragan. Idi Mabusag, Badok. Idi kalman lang. Idi kalman lang manong nemi tanakapudpudutin. Makasinitan manong nemi tidarang tiinit kasta una yan tilingit ko. Ngamjak penalpas ti gagaitak. Ikatek ti ruot dagiti bait dagiti mulak nga nateng manong nemi. Namanog akon. Masurunak pa din. Takasano manong nemi sa agmidlatan di makaamo nga mga istimar ti medyo panglawain nga dagami nga nukasta nga tiyempo ti raep ket agraep kami dio tiyempo ti panagkapas ket agkapas kami ket nukasta nga tiyempo nga panagmula nga tinateng ket agmulak tinateng. Irinto manong nemi tatalukam nga kakabsat nga puro lalaki ket siyak ti burdek. Siyak laengen manong nemi ti awam pa'y asawa na. Tadig iti doa kakabsat ko nga inauna ket addan pamilya da tapay putot da. Manipod ket idagasawa dan adasawa dan simbatot da madten manong. Imbes ko nga adadang isudat mga sikaso iti taltawlon ket bangkag manong nemi ta adda pamilya dan. Ngem simbatot da madten. Sakmitlatan manong nemi. Ho! Yung mga da asawa kong nagasawak mo. Naglino nga naginana, manunay mi pinunasak digitilang ko, pakadigdikusan na akon ko na. Walking distance met, manunay manipod dito'y aging gay ti karayan. Eta na, pinagpag na akon manunay mi, aging ka nadanon ko iti karayan kalpasan nga sinalput ko iti napuskul nga kalidaan nga dadag iti pepper tree manon nemi nga iti igid ti karayan.
Nakauyo sa akon manong nemi ket inikat kon ti pantalon ko tilangin brief tinabati. Bumatong ako man manong nemi dita. Adda masaripat-patak nga aglablaba iti surunget. Dua babae manong. Madi, dito'y babaen dito'y babaen da iti pagdigusak di. Baka ti pagdigos ko kaya tayo pagbulbulnawan daw na pagbagbugsawan daw. Manong nemi, bumatok ako mamanen tatalaga kaya't kung diagdigos ang pagamawa manong nemi tada nagbiskol kaya't narato pakablaawan manong nemi so nga nagmiskol. Dito anak ko ti kasar manong nemi nga nilani so da kini Dexter dito barangay 23 iti asidek ti GSIS dito Lawag City. Dalani kini Dexter ka nagit anak da. Agramang meten kini kumadre nga Ansis. Babalbalinan kumadre Ansis. Kuti-kuti da bulbulungan. Bimatungak na talaga nga dagaang nakon manong nemi kat idi tulumong awak ne pasabat kanya kiti ikis kag papaarayat. Rayatan na kami! Tinaliyaw ko nung nemi ti paggapan ti ikis ag papaarayat. Iti ayan di kita glablaba nga duwa manong nemi nga babae. Bakit kan balasang? Ano malmal masamat na bakit? Ay manong! Tulungan man ninanay ko kasi mo rito kisiw na! Umay mo alawan ka na malmal masat! Kasta o ni Matenati, taray ko manong nemi si Magkat, kalpasan, na parang sa Jack, ne? Nagkisiw na bakit manong nemi? Akit sinakurir ko na nga inalaw, kaputa ne, adun na inom sa api nga danuman manong, kaputa, iti mismo nga danom, iti nagkisiwan na, natulid nga nakaidda, imbag ata, ay sapo, magkatag ko man manong nemi ti bakit, iti madlaw ko nga siyak tikit kitain ti balasang. Nakaturong manong nemi ti matana iti brief ko. Isupay lang met manong nemi ti panakalagip ko nga si Bribri pakgayam ng imay ti mulong. No, mahanya ko ba't bibiyang ko na makita na tarakin ko kunak tinakim ko Nim na pintas manong nemi ti babae. Uy, nakapinpintas. Iti parang kita na, iti brief ko. No muna ti pa nangarakop ko, ti bakit, parang nemi, kat medyo na idingkil, kat ne, sa bali matin, rom-rom kas matin, mano, kaya na't lumusot, at susapo ko. Intuloy ko lang nga sinakro, iti bakit, manong nemi, sa intakdang, ipandisirok, iti narukbus nga paper 3, sa kunak iti babae wano balasang ading mabiglaing isa lang kang buko maninanang kumanong when bait datan urit ta samot nga singlot lalala mabiglang ta inaklabasit ag short ag pantalon kat ni okay lang tamanong urit nakabrief ka halakit nga sumari apang isot kitam alam mabiglaing ta ag pantalon. Delikado manong nemi na muna tahan o nga nakkel ti brief ko medium sa nga large iso nga talaga nga tumangkin na ti armas ko kat sumari manong lumlumsot ko na mom nga pata pa nakkelen no apik namin kidatang ni nanang ko nga brief ko kat datay medium imbas nga large suot ko matlang nga manong nemi ti pantalong ko nakauyo sa klatang kat nagsubli ako ni ti ayandig iti agina. Uwan manong nemi. Pinatas ko manong nemi nga pinandagan at tinalmagan, tibuksit na, tapno laing nga no daman na inom na nga danom kita masapol nga may kat nga maumat. Imbiling ko manong nemi ti balasang nga pamangalat ti tuwalya at punasan mi ti ulo na ti buok na punasan mi ti ropa na. Uwan manong nemi. Kumusta nilalangkot manong? Mabitlaing nga, urahin nakta. Mapanak magiging tricycle nga pangiluganan ta keng kuwana. Talabipitas mo lang no may tarahe ito ospital. Salamat la nagtalnamot din. Matmaturog sa lahang na puko na latpuot na.
No, apekit nga mga inanandana nga nagkisiw. Kabayatan nga, nagibugbog sa wisuna. Pagamulatan ta, natulid nga, kulkulag pagpagmete. So, nagbagikisa ka nagpanahit kang gamanong. Awag gayam, siyak ni Lerma Lisa. Siyak met ni Kelvin Roy, ading. Roy ka naman natandam na di unay atidug tinagan. Apekit di kami nung ni amante pag-aragan ti agsurat kat atidug ti ibang nanganagan. So nga Kelvin no saan kit Roy. Nagpili ka na kayat mo. Kelvin o Roy. Roy latan, alisto. Sige. Sige nga rod, Lerma Lisa. Lisa latan no Lerma. Lerma latan mano. Nagraip ti dakulap mi manong nemi. No itatay kat nadlaw ko nga nakabripak. Isumatan tinakadlaw manong nemi nga awam brana. Nga nabasa ti t-shirt na manong nemi kat syempre na nabasa ti bado kat may dagkit iti barokong. Nagpintas ti sukog ti barokong naman. Numabalin la kumakit talaga nga arak ko pagkunsa ko kirab-kiraban di kitis man sana si di barokong. Sagad nagrumpi di kiti bibig na. Nabiyag di kiti matala. Ama, agayata kun manong. Ado maten di kiti babae iti lugar mi. Manong nemi ado pa di kiti babae nga isoda pa iti bang timo-tibo. Wano, mangipamuspusan tapno pansinek wano tutupak idangem. Jakmat kayat tao mo't pakainlabag kada kuwada. Sa mesa manong nemi sa ang kulibakin, kada kami nga talong kakabsat kat siyak iti kagapuan. So nga mas daw nga ro, di kita kakabsat ko no apay nga aging kakarigito kit awumpe di girlfriend ko. Kasano ko mga damag girlfriend ko kit awumpe nakainlabag. Ngayon dito kita manong nemi, ang payan tinirimusing ayat iti barokong ko kini Lerma Lisa manong. Nanlaunan nga kita hike ti barokong nakit inapot. Ala, manong sorry Abi nga putam. Itay hang ko inapot ti brief ko. Ta nakasakuroy kini nanang mo. Ita, apa nga putam da ita. Kadyak mo inapot itay. Tapi lang ang madlaw ko gayong nga. Awan brak sa nabasa t-shirt ko. Nakapimpinas ka, Lerma Lisa. Ay, nakaputin na nanang mo. Bimaring kos nga dagos manong name iti bakit. Ay, sino ka? Ha? Ano ramit ang ako, ha? Nana. Ay, loko ka. Gun na wayam ti. Apagantag dito. Andiyan napasama ka? Kuha na nang. Kasi mo ti kisiyo. Kat ni Kelvin Roy. Isa ti nangarahit ka na kayo. Sinakroy na kayo ngayon sagpat. Ngayon pa dito si York ti Pepper Tree. Ay, pati siyak. Ay, bakbakataan akon. Da kami nga ginakas ta. Nanang. Pasensyakan, Roy. Okay lang. Nanang rumpin ko bang agyaman kay kingkuhanan kapata. No saan nga kapo kingkuhanan, Jaklamon. Ang mga no, tuloy-tuloy hindi pa nagkisiyo. Okay! Kasi na dito, laman na kawitan. Sus, po, talaramidan nyo. Nakaturong ak lang. Andan sa balik aramidan nyo. Bastos ka nga lalaki kung gundawayam ti kinakarop, ti may sa babae. Ay, saan nga peso dito na? Saan nga peso? Laga, kasi na kita labaantan. Nanang mit, hanta pa nabugsawan ka sa nung adaangkasan ta. Ano? Di ka pa nagbugsaw? Madamatay tagabugbog sa pagamta kisiw kayo. Mapanta ka rin din, tagbugsawan. Tagdigustan. Tapos na kita gawitan. Ay, siya nga lalaki ha. Bastos ka. Umatay ko tayo. Hamang ganda anak ko. Oh, di ka kayat. Nagarim ka kamantaya anak ko. Di ka kayat. Pangamadam. Manong nemi pimanawan na si Malog dagiti agina. Ti Malyaw, nila Malisa, manong nemi, kat sinsidjas na nga dispensary ko ni nanang na. Wan manong nemi, hawan ng tiganas ko, mangituloy ti panagdikos ko. Nagkawid akon, pinanawag latan dagiti agina, masurunak.
Imbas ko mga agyaman da nga bakit? Imrupa-rupa na din nga, no agarimak, kiniler malisa, dinakkan no pagan ano? Huh? Dinakpagan ano di saan? Ngayon, jak matan maisina, itimugin ko, itilagip ko, itisirmatak, itivision ko. Taon rin nakakademak, manunemi kasla makitkitak, tinaamo nga rupa ni Lermalisa. Iti pa nakakitak, tinagpintas, nga sukog ti duwaman sanas, idi barukong na. Nga as in, nga nakitak, gabot na nagminer nga rod, gabot na nabasa, ti dimket nga t-shirt na. Paunahin manong nemi, no kuma nagamatak, no kuma nakamalak, no kuma nakihirap, nakagat ko. Sakit, dagiti mata na, ti agong na kandagiri bibig na. Nagpintas manong. Nainlaba ko. Ngayon kas jemet na bakit. Saan pa nga nagyaman mo, ti luka, nabakbakitan. Naibaga karatatang kininanang manunemi tinapasamak apan ng isalakan ko ti bakit. Ngas di pulos nagyaman. Asin ko ayan dagi jay. Dada ka nung kabang-ibang nga barangay, tatang. Kisiw ko ram. Then samit na bakit pidela na jay. Pidela? Diyan mo nasalutso tinakan jay ina ni Lermalisa tang. Lermilisa. Kakaiso ng anak na rin kahit. Nga ti ama na kat. Nagan ti amahan na yan. Peter, Juan. Peter. Pedro ko na ng Peter ko na. Juan, so. Juan. No, taga-barangay, bangir nga barangay, kit agkisiw ko na, isumulat madamdamag kit nga na dyan, nga bakit nga pidela, agkiskisiw. Yan tumanggit pa siya rin eh. Lerma, Lisa tatang. Di matimbagan dyan bakit aya, nga kiskisew. Nga saan nakaakayat? Di ba ak nga kisiw? Taore matuluyan na. Di ba magbagatigas na ba? Akan no kahit mo itong mapamasyara na katatakin ka. At nga kastamad ti kayat may kininanang mo. Balsan nga nag-aasawan na kita kakaam sagdudwadan ti anak. Kakasikab lang nga mga ayawan kadakwado no da kami ti agayawan kapata naalikudag da. Makiasawa ka matan ako. Ano makiasawa? Agasawa ka matan. Sunod ng tatang, inakto pa siya rin ni Lermalisa. Nalap sa tatang. Di lang mo, no kasano nga, nakita ko, di barokong na. Nakabado nga rin t-shirt nga kimupkap gabota na basa. Kaya nakita ka mismo. Akasbet, di ba nakakita na tatang nga nakabripak. Kaya po siguro ta, nagkrasak ng dagos kang kuwana. Kaya timang ka na. Ano na? Imi nga ayaw awak lang nga lumusot nga sumari yan di brief ko. Yeah, pukit nakita na. Nakita na nga ruda yung kita-kita mo din di barokong na. Ay, karta siya rin na barokong ta. Iyala. Wala ni tatang dali magbagada. Anong iyala. Abay dagas ti bagang iyala. Lati ba pa mo, ingkaman iyala na ito yung kwartak na, ingkaman mang, abay dagas na yan. Tatanga talaga, numangig na kayo ni nanang. Talaga, ngak-ngakin na kayo. Ano nga iyala? Igatang iyala. Dagas ko mo na ito. Mamang barok, astak mo didi. Hindi akong pinangkapag-asawa kayo ni nanang mo. Nga niya. Kita stok man nga tumulong ti padang nga tao. Ora mat pakataya ko na basta masalak ni bak na matulungan. Nabadasak mat idi nga haangag nagyaman di tinulong ko. Tinulungak ko na kuma. Kasi nang ti panagamuyo kay nanang. Panagamuyo kay nanang, wow. Isot di masideg nga nagyaman mo kanya. Isot nangaram kanya. Hindi tatang maglaslas to. Ay, aman, ulit naman ang ginanang mo. Ay, sun nga. Baga may akardo. Di ka man sikat na nga rin kanya kide. Alaw, mas deg ka man dito, patalutalang ka. No. Tatang na, de.
Pataltalan na kayo ni nanang. Sabi kami ni baga yung ni nanang tinangharam ka na kayo. Aging ka manon nemi nga nanandunan iti Domingo. No kasta nga Domingo manon nemi kat sana ka sumalsalog iti taltalong iti bangkag. Dinaramit ko kitya, insuot ko na iti kagkopuan nga pantalon ko, kasta matin iti polo shirt ko, napanaksimok na iti simbaan. Kalpasan deta manon nemi, nagdiretso ako nito kabangibang nga barangay, kat sinapol ko ti balay, daler malisa. Lakay manong nemi dyan salutsudak. Lermalisa ko ng baraw. Tagadtoy. Wandata. Ay kakaiso ng anak kanong. Dahil tinanang nakita di man nagkisiw. Ay, ni Pidela. Pidela? Uy, nanang ni Lermalisa ni Pidela nga manaling agkisiw. Agkiskisiw. Wala doon. Pagamunta kisiwlatan. Wata na, amoy kat balay da. Joy! Alag pa amyanan ka, makinam tulad tayo kay tas la balay ti Hawaiano nga balay. Bunggalaw. Apay, Hawaiano da? Ay ham, may tangim baka kayat da tagbaling Hawaiano, no Hawaiana. Ija di balay da bro. Nagpinta iti berde. Saan nga BBM tata? Alang BBM. Nalabaga BBM. Anang arti berde. Teka laban da. Ay, po yan. Kastaya lang nga karo din. May masamit lang di mong galo dito nga balay manon nemi nagpinta iti berde. One, yellow green manon nemi. Bak ng dagayam. Kabot na nakalokot ti gate manon nemi simrekak. Nagtugtugak iti daw. Sedera. Lakay. Malim yun tata. Sino data ya? Daki ka din ni Lakay Pedro? Oy, ang Pedro. Peter. Ay. Data Peter, umayak man. Dadlaw ko man ang name ito na pag nibasdik tiri daw. Ito yung malokatan, nakitak tila ka, ang tabtaba ko. Nadaswa ko na. Ay talaga, makita ka barok. Taga ano kaya? Taga talang bangir nga barangay tata. Ngano, adamapan karayan, nagpadpadot, may salang di mabalintang kasalugan. Ay, sige mo ko. Ano, masapol mo? Siyak ni Kevin Roy. Tara. Kevin Roy, dati, nang tulong hindi kinipidela. Ay, amuyo? Ginistorya kanya ni Lerma Alisa. Kakaiso ng anak mi. Uwin data siya. Umay ka kumapasya rin so na. Alagad dumanon ka, Amarok, dumanon ka. Lagto ka. Data man ni nanam ng pidela ni. Bakit? Nadali kay Ben Roy. Ay, baby ako. Pasensyakan kay kuha na Barok. Dito pagkiskisawan na. Isnabera, ingrata. Magdamading ugali na. Ano sa kulam? Ha, Pedro? Peter. Pidela, Peter. Peter, Pedro. Sula iso. Ano natira sa asbok na taga lalaki? Pasensyakan kinina ng mga Pidela na at kasta talaga't ugali na. Apa gini na rasaas kayo? Wah, deto'y baro nga nangisalakan kang kaili, bakit kat umay na pasyarin ti anak ta? Ay, hanggang mabalin. Huh. Dakot ko na kang kaili, barok. Malagip mo? Nga no, darantam nga mga aram kini Lerma Alisa, sa mula ng itultuloy. Gapota sa ang dakaya, sa daka akayat. Tapay met, nana. Tapay met? Bagaman, punso. Sino punso? Ay, Pedro,
Ay, Peter Col... Pedro Cadaponso. Ay, so wala sa ay, nabidela. Ay, tikas ta akin na barat. Parang po. Ay, high blood mo. Baka kisiw kan dumate. Manen. Di ka mambuteng nga saan kanton nga makapuot. Kalpas nga kisiw ka. Talay, bagbakan. Ano, mabait lang maro at sa ibak ni Lermalisa. Lermalisa, may kaman! Anda dito ni Kevin Roy. Manong Nemi, nagkapo iti likod. Ay, Kevin Roy. May ka kumapasya rin. Umita, ijeta tapno. Tapnoan niya. Tapno marami dyan kay tiyo, kasa. Hoy, Lermalisa. Laglagay pa ma. At pag niya sawaan, may ka. Anang mato. Bas ko mga gaman takin ni Kevin Roy kaputa. Ay, gaman na. Style yan. May kan. Namulot takin kaso ni nanang. Dapat kami di beranda manong Nemi. Pasensyakan kininanang ha. Dahil kami ti ugali na, di na amo pulos kabigbigan ten yaman nga, may tid kang kuha na nga kinaimpag. Ato kaap-apa na, ap-apera. Ang nabaling ap-apera, lagit ka marites. Ano nga marites? Baka chismosa. Saan mo't nga rin? Ap-apera lang. Saan ka rin ang padpada di ap-apera, chismosa. Kaputi kinis chismoso na, iso nga da mga ap-apa kang kuha na, makiapa mo Ako siguro ti marites kan apapera. Ang tsak man mo, yung pasensya kan kuha na. Dahil yung baga ninanang mo itang ada pang yasawaan daking ka. Ay peso? Ha? Lakay nga Hawaiano. Kaya nga minanang kinitatang mga asawa, ang kiasawa, ti Hawaiano, tapno, makapanak man sa di Hawaii, ket maalak tumadala ng kinitatang. Apay, kaya dati, maaprubaran ti, may kandibisa, iti bakit nga kisikisiw. Ano ko mati, ano ko connection no, managkisiw man inalang ko, nga mga alay ti bisa. Awang tinamnamak no usta. Ang damad gayam Hawaiano nga pangyasawaan daking ka. Siyempre, kayat mo na diyang Hawaiano at makabangkat tumatan sa Hawaii. Maalam to tatatang kinanang mo. Bidin to tasyak. Nanumuak lang agtaltalo, agbangbangkang. Sana nga rin ang ibaybayag, Lermalisa. Oh, kapikas lang nagpauyo ka. Saan? Gusto kahit ni nanang mo. Natabantaranta ka mga hanam ka. Saan ko lang inipat patuloy? Kabot talaga. Sana kami kari. Imposible nga kahit na ay din tutad na Hawaiano mga asawa ka. Sige. Nakon. No, di ka maigawi din kan. Agaman na, ti panang pasyar mo kanya. Ken manen, pasensyakan kininanang. Da kaming kinitatang, tagyap yaman kin ka. Iti panang isalakan nga parang tulong mo kin kuha na. Pag-isun ng agsipnget manong Nemi, iti makadano nak iti barangay mi. Nakita nak manong Nemi ni Anton. Ay! Kevin Roy! Nagkapo mo ya? Sabi ka, sabi sa kastlakam. Isla, nablut abagam. Sabi ka, nablut abagam ko. Nalpay. Di ba, nung magnaka ko, makita, naawa ko maproblema, medyo nangato ba si tabagam? Nalpay. Di mo pa among ngato. Sabi na pa naman, kaskala na paay. Kaslakas tayo.
Kaya sa nung makaasawa ka pare no, napahay ka bet. Si Duet na ba mo pinasyar? As kami lang kami nagpaspasir ng check. Nagpasyar ng check. Al daw di ba nagpasyar ng check? Rabi ko mo pa nagpasyar mo ha. Lapim bitas ti al daw at no hangka marabyan nga ron. Ngayon na sapingatahan mo ito. Kaya ito solusyon ta problema. Pare meron ng Roy. May ka napagpagisunay. Pagpagisunga. Ada nakaalat ay silok. Silo? Uy. Duwa nga natakil nga banyas siya. Hana? Inlakog di may isa. Sa kumiti na pinarti di may isa. Madamang ita, amat adobo. Nanukling siguro ita. Alis tam, baka kit nakstanan. Oh my God, darasam. Manong name jak la kumakayat. Ngam gabota, banyas ko na, nakit paboritok manong name ti banyas. Oh, put. Lumbag pa yun nga tumaray. Kasla siyak pa yun ti agal alis to nga mapan na mapan iti balay datap di kasta inakiwar na mga nunaksit nga paisun di adobo nga karne ti banyas. Nga mapagpagisungot manong name kitam kadlay kay ti ayuming. Pagpagisusi ka ni okay naman nagmantekan ni apaw. Maangot na lang pare, makapsugan, ano talaga din numaraman mo. Raman ako, agure ka. Taapay man, inayaban na, kalpasan na, dinakparamanan, agure ka. Sa mong imaan, aklo na, adawan tan. Kalpasan na, mapantanton na likod, kit eroar kong tumatin na tayo, iduldurin ko nga, arak tibasi, nga nagkantipasas. Huh? Kusta? Uy. Apay nila yung timyong nga Luis nga taga mangato ti makamu nga agarak ti basi kay kantipasas. Siyak pa ya. Ala, umaykan mo. Manong name nagimas ti panangadubo ni paring Anton manong name ti karne ti banyas. Numuna ta naglasag. Nakimas. Umay ti templana. Apaw. Mayat pa manong name patulang na kat makarimkam. Di mo na bare. Abay. Awang pangibaswiram. Anong pangibaswiram? Mabatang pare ito kasto nga klase ti makan. Kaya, amukon. Iso nga, kangkanayon kami kinibakit ko. Apa ni bakit mo? Una ta, kasto ti magusto nga kangkanan nga papaunag. Agpakpakawan, animiding nga sa hawak. Lagi nga narungsutak, nakawawildak ko na. Basta o niti panagbanyas ko trabaho na ako na. Magustuhan naman hanga mabandaw. Hanggang nabandaw ka kung kunana. Agpakpakaasos to. Nantaon. Madamdaman tumanin kat ni. Agmaghamad ko na. Minansok ti nagpulutan manong nemi. Kat dandanimon maibus. Dududwakam kat dandanimon maibus ti 4 kantos. Makawit ka pa garot pare. Sapsapulan na kayo natatanggin nanang mo. Makawit ako pa lang. Nalipasam ko rin nakapaay mo. Tsak mapukaon tinamnama pare. Diyan bakit di madi? Ngayon diyan babae nga, diyan malasang. Niler malisa. Mayat na diyan. Wana kam saan ka makabanja balay da. Kapot hanang ka maka-school sa diyan. Aging ganada diyan bakit nga managkisiw. Natatramidak. Isyat mo pa busan na natin 4 kantos. Balik sagay sa tabilog. Nalayang tabit ko binom niya. Yung sa anak pa nga nabartag eh. Uwi na ta na imas ti pulutan ta. Ada na isigasing na Anton nga ramidek manong naimikit nagtungtong edat. When? Nang bungon pa yung manong naimit ado. Dakkel. Para manak mamat ni tatang ko na. Suda kininanang. Tamo ka magustuhan na mo dito adobo nga karne ti banyas. Kalpasan naman ang nemi kastawan ni busog ko nga nagawid dito bala. Ay!
Napanamaya. Paulit na dandanag min kini tatang mo anak. Tadada kamat papasang po ito. Napagka nakimisa, kalpasan na, napanamon. Napang ko pinasya ni Lero Malisa. Nang, dadya anak din sa laka mo nga bakit nga managkisew. Wait, ket. Imparong makadun na nga bakit nga dinakaya. Tibay pulos nagyaman. Kontrabida iti biyag ko. Iso ka naginom ka, arak ka ket. Kaya na pulutan, pinunutan nyo. Dito ni. Tang, ada adobo nga karne banyas. Ay, ano ito kunam? Karne banyas. Ay na, dito na. Ay, imutuin. Abag iso na. Ada may sa bilog di tagasagwat. Oy, lakay. Aginom ka sa kaagpulutan di banyas. Kahit no kayat mo, bakit agad duwa taga uminom nga duwa, pulutan na. Ay na. Tala isang sagbot musika Melvin Roy. Apay na. Ay, Jesus, bakit baka din nagpaturugan na tamam? Ano? Ay, Jesus. Ay, apo. Namuna ka, duwa ka ba't nga rin nagpulutan? Alam mo, may kanlakay. Tahan pulutan na karunan. Katawa akmat manong Nemi. Gusto di ko na ni Anton. Ay, sakla tamat din Ti may kapis manin. Wan manong Nemi, napangko dinigusan ko na. Tapuduta na. Dagdigusak manong Nemi nga madamag nagsabsabon. Sa balin ti marikrik nak manong. Iti sabsabon na akong deto'y nakitan ni Lerma Lisa nga armas ko. Puno ayam ti ko na ni Antonan niya. Hindi ado ka marikrik nak. Siyaw man nga ron pangibaswirak. Hindi apay nga ron. Awa nga tamat ti makaiparit. Awa man tilindig nga mangiparit. Kung naktinakim ko manong naming. Kidito'y kung nga inarapaap tinakita nga napinda sa sukog ti barukong ni Lerma manong naming. Kasladan ni Lerma manong naming ti sangwanak kiti sabon. Isumutin ti mulmulmulak ti sabon manong naming. Uwain. Sabon ti mulmulmulak. Nga kaslay so da ito'y manong naming ti dua mansanas ni Lerma Lisa. Intugaw kon ng dalipusak manong nemi ti tiles ti sabo ay ti banyo. Dito yan manong nemi akabayatang amaginek dagiti duaman sanas ni Lerma Lisa. Kas na ngunay manong nemi iti ba nagbatil ko ni titlog. Wine, taarig kon tagbatbatil titlog manong. Ulit-ulitek. Ore na batil lang arudan nga mabalinan ng iprito ng data batil oy di ka napaot naman ng nemi kasla mapan kuman malpas kuman mapan kuman ng kasla damang gawin kang kanayon na kasla kang kanayon ng mapan apo mapan apo na aging gamanong nemi napanin nabayag gayam tiyo nagtiban niyo manong nemi. Dadi malpasan kat makadigo sakon. Paumatin dananang kinitatang manong nemi. Iti lamisaan nga. Inruwarday tayo nga nagparabawan ti pulutan nga. Dato ubo karni ti banyas. Naibustan manong nemi ti may nga bilog. Simrega kiti silad ko manong nemi tatnog sukat. Idi mangig ko ti asog kinareng iti banger ti kwarto. Na? Nagbanyasin ni tatang. Nagbanyas dan nga dua. Na? Mayat pa yung nga taaya. Kilalaki kin mabakid dan. Mayat nga taatan Opo. Dapat mangig kong agsanap-sap manong nemi. Hala? Opo, una hindi kita laki kin bakitin. Nakaramandalat adobo, inadobo ni Anton kakarnit banyas. Basta wali maka. Ay, siya kladak sa ang sa nga bale, imununak, matagam suda. Iti may isang aldaw manong nemi malagip ko ti singasing ni Anton. Napanak ko na.
mapagbagiso ko na. At dama nung name ni Lerma, Lisa, ngagmaymaysa, ngagibugbugsawan ka dagit linabaan na. Ah, Melvin Roy? Amo nga tak ditoy? Amo, amangan ko nak no, agkisiw ka. So gimaya. Ay, sana kagaskin ni nanang ko. Apay awan ni nanang mo. Jakot na inaiban ata makano sumuruan si kisiwnan. Baka awan ti mga rayat kan kuha na. Tulungan ka ron. Agibuksa. Saka tutulungan ang bilag. Alaman nga ron, Roy. Manong nemi inuksub kong terwatek sa ko inikat short ko kit brief lying tinabati. Medyo panakilinin nga brief manong taorin no umingat ti armas ko sa nga sumari. Ang kasli di damo nga talaga nga si Mari. Imori sumari itan. Edi sumalog at tumapu ka ko ni Dano manong nemi imbes ko mga tirupak tikitain ni Lermalisa ng saan manong. Pwede manin brief ko manong nemi nga bumbumsog tikit kitain na. Pwede ito takit kitain mat tibarokong na manong nemi. Makitkitak tinapin na sa sukog tibarokong na gabota naka-t-shirt ti kumapkap kat nabasa kumapkap kat malasin manong nemi ti duwaman sanas na. Bueno, kitkitain na, ti brief ko, kitkitak man ti barokong na. Kung naman ang tulungan na, tulungan ka. Si agbugsaw ta. Iyawat na manong nemi ti bugsawa, kat makasta nga iyawat na, pagiraman kong ikaman ti ima na. Ala, gano'n mo ti ima? Ito no, malpas ta nga makabugsaw kan agbilag. Anong tutubrata? Hindi orayan ta nga magaan na kitila ba? Sa tantok tinilong mangakas sa tanto agabi din. Agdi gusto pa yan. Ewan na ya. Hindi kita maudin man nung naming ayawat na nga bunawak sa kupagkilan sa ko itid kan kuhan na tapos ipanay ti palanggan. Nagdakil nga pasit ti ima na tiniggamak man nung naming nga medyo ginuyod kukit na tulit. Ala! Napaidda man nung naming ti danom ginundawayak magtinday tama nung naming nga tinanggil ti abagan na. Oh, si kansama tindag kisiw. Gawag katarayatan ka. Ano kisiw nung ginuyod na. Nakabimbitas ka. Derminisa. Si ka kumatag kisiw ta si katarayate. Kaya mo nagkisiw ha. Kasi nagkisiw ka di. Anak lang amin na hanang muno ka. Kasi na iniggamak man nung naming amis mo ti may sa kadigit ti bansanas. Ala. Kelvin Roy. Sa ko pinisil. Ala. Loko ka. Igamak man ne. Di igamam. Inigaman na nga peso. Ginamatan man nung naming tagsusdusol di brief ko. Kuna ay. Nagdakal. Nakakamil kan ti dalag. Nakaalak mo ti mansanas. Ngimapi nga mansanas ti alae. No dalag tinagamatam. Kayat ko matagamatan ti kipim. Kinunak manong nemi kating karawak iti baba. Ti imak kabagisumot manong nemi. Na naisaksak ko. Ti imak iti short na. Nga de garter sa ko naisaksak pa yan ti imak iti panty na manong kitne. Nakamalkon ti imingan nga ti lapi manong. Ala Roy. Lerma. Lisa. Batamon si kaman. Dapat di mo ibatan na dalag ko. Di tsak ba't ibatan di tilapia. Si kaman. Ituloy itong nagbuksaon, nagbilag sa tantong digos. Sige. Sige ka din. Puwain manong nemi magparaparik na kanyak nga itiday tang gundaway kat makaiskura. Bayaman na dya bakit nakisiw.
Huri bagana nga da hawayano pangyasawaan da kin Lerman Lisa. Hu, tinasket ket maalak ti amin ni Lisa manon nemi. Nakabilag kami manon nemi ket timbapog kami nga dua. Napagtabog kami manon nemi di arakupe kisuna. Ala, Kelvin Roy, I love you. At pangasawa kanya ng hawayano. Tagay kahit mo na diyang hawayano? Saan? Dananang timangayat. Kito rin man kahit tinanang mo na sa mo kahit. Ngim, kuha, Kevin, nagrigat tibiyag. Kahit ko tumasenso. Kahit ko't makadaran sa Jaway. Yung dada desisyon mo, ako maramit ko. Kahit na pagustuhan na kayo. Ha? Ayatan naksang gadi. Uwin, yung samad nga sikat mga asawa ka nga. Nga balin to na. Basta, kahit kung hantan mapasama ka na ta. Ha? Baka saan ang kabilan dyan lakay, di ko. Talakayin ako na, hoon. Kabilan na kanupay lang. Still kicking ko na na. Kahit mo nga rin isa muna. Haan na. Sikalatan na ito muna. Pesa. Hindi gusto agbilnas tahan. Hindi ka unag tika danom. Di mo ka di kayat timapan sa dyan. Siguro tinarokbos nga pepper tree. Baka nanda makakita ka na ta. Hindi, hindi dyan kaladaan. Buhayin manong nemi sinakroy ko na ni Lerma Lisa. Nakasla ison tinagkisiw. Ngayon baka siyak tagkisiw itarabaho na kunak. Kapag numarabawak da ito nga babae manong nemi baka kisiwak. Baka kisiw ka mga doon. Sinakroy ko manong nemi ngayon paida. E diya nayaplagin manong nemi nga beach towel. Imo na nga lino kaisak ti barukong na manong nemi ket ditoy nga napasamak manong nemi nga nakagat-kagat kon ti duha man sanas na Kevin kagat-kagat ka sikalat mayat ako magat dekin nagat ta kinunak manon nemi kiti ngatog ti ulok sa ko kinagat nga nambalan di kiti bibig na. Okay, Roy. Inalak ti may isang iman ng sako yung pababa manon nemi na isunti ng ibaba ti brief ko manon nemi ket neg tinanggelnan nga pinasil-pisil manon nemi ti dalag dakkel nga dalag. Adadamat nga pagkalan namon pitpatan na adadamat nga kasla kayat tidalag ti lumusot. Manong nemi kas taonan ti panang mesmes na ko na kabayatan ti tinapahod nga panaglanang digi bibig mi. Dalag ti gaman na manong nemi ti matuwa man sanas na siyempre iti pagsinsinublatek nga pisil-pisilen nga ramas-ramasen manong. Marvin, Roy, nakabayatan manong naming kastawarin ti panang pisil-pisil ko ti mansanas na kastamat ti panang pagkapagkil na panang pet-pet na masmasan na ti dalag. Yawa-awak lang saan na makaangis manong ti dalag ko. Ibabag tuulok manong naming kalpasan na iti manin barukong na iti kagat-kagat. Kapay si kalat mayata kumagat. Nagbaringwingak manong nemi ket addan dagiti sakak iti uluwanan na ket daytan manong napana ko iti ayan ti tilapia na ko nam ket daya napanamat insak mo ti dalag ko.
Wen manong nemi kasla awam pulos di bibiyang mitag lawlaw di mi pulos pinanunot nga posible nga da sumalog matitikarayan tapno di kasta kat mapamat aglabawon o agdigos kat makitkita na kami na da talaga. Ngayon di kasta ang oras manong nemi masulit ti tao nga sumalog iti karayan kabutan nagmatuunan. Nagmatuunan manong nemi kadadak matinitirang tuon kini mana lermalisa nga ditoy nga ambiyat kon timpa manong nemi imbiyat kon ati dalag pinalusutakon kita pagisumot nga nagnangati iwat ti tilapia kat simrekid di dalag Mervin Roy naglaing na tatilapia ngagkagat naglawat ang iwat na kasano nga di lumawak at dakil matadalag na si Murek. Allah, bagag ready ta tilapia, pinagdaram at tintangiwat na. Di mo ni kagat-kagatan. Tadi kat, yan adamat ti dalag ti sumurek ang takiwas taonan. Yang kastaw na yan manon nemi di gagar tunggal may sa kada kami nga makadanan ti kayat mi nga danunen. Buwan mano. Binurak ko tingiwat ti virgin nga tilapia manon nemi ket dinamumet damumet dati dalag ko ti simrek itingiwat ti tilapia. Naulit-ulit ko nam. Takasla kang kanayon nga mabisin ti tilapia. Kasla kayat mo ti dalag manon nemi ti kanayon nga dakiwas itingiwat ti tilapia. Oen manong nemi naman pa adda hawayano pangyasawaan da kanilerma Lisa. Ngam siyak dayeten na, kat siya kung tinangipayan ti kinabirhin na. Amasansanan manong nemi naka-schedule kami ti aldaw gan oras tapno mapang kami ti karayan. Kaditi mismo nga sirok manong nemi tinurukbos nga pepper tree. Dito'y kami nga agay ayam. Dito'y manong nemi nga papas dadalag ken tilapia nga sumurek dia dalag itingiwat ni tilapia ket kagat-kagatan met ni tilapia dia ulo dia dalag. Karetin na udi manon nemi apa nagsinarak mi kan napasamak iti pa nagkinagat ni tilapia kan dalag kuna kaniyak ni Lermalisa. Kelvin Roy, do problema? Abay, kaano ko mga wan problema? Ato problema, diba? Saan nakakayat ni nanang mo? Abay, o may ka di mga sasawan ti Hawaiano? Kaslakas dyan. Next week. Ket. Emsak ba yung mapasamak da itang? Kahit kung ibagaking ka. Masikugak. Ha? Nakalukluko kami na dalag mo. Sinukugan na na tilapia. Oh, anak mo ko na ita. Nakasagahan ka di Hawaiano? Nga mangikasarkan ka o rin masikog ka. Dada nga rin ka mo eh. Kaya numaamon nanang mo nga masikog ka. Nga siya ti ama ti sikog mo. Di na nga tapay lakayan. Tsaka di palang Hawaiano, di bang yasawada kin ka? Tsaka mo. Iso na rin nga rumbing panunutan tanuan niya taramidan ta. Di, isang pat ka di balay. Kasta ka di trumbing, gawin. Sabi na awanan ti maramidan nanang mo. Di kayat. Di mo kayat. Ti sumurot kanyak, di mo kayat ng isang bat ka di balay mi. Kaputa orin na si kugang kan. Dadya pa lang Hawaiano ti kayat mo pag-asawaan. Tapno makabang nga di Hawaii kasta. Saan? Ti kayat ko sa hunja kayat ng sumangpet di balayo. Anang arod? Siyak ti sangpet mo di balayo? Kayat ko nga sumango ka mismo kadatatang kininanang. Sikakin siyak. Te bagatat ka sa saad ko. Tapno pagsawsaw anak ni nanang mo. Tapno ibaga na nga uri masigug ka isasawa na kalata Hawaiano.
Tapos numamonta na desisyon da. Sige. Ti may kaduwagon daw ay. Pumasyarak to nga ro di balayo. Inton rabi. Manong nemi imbagak da ito'y kadatatang kinina. Nanganya, akit na sigo ka, mon barok akit na nyawid mo kuma dito yan. Naawan ti marami din dito yan, naganak kang kuwana. Di namat kayat na. Saan nga kayat na dyan Ler Melissa? Gapat na dyan Hawaiano. Nga nila kay Ignacio. Isot kay mga asawa kang kuwana, kasta? Di na kayat nga, suwang pa dito balay. Ngam ti kayat na, mapanak sa dyan. Tamno, iba kami nga mismo ka naganak kang kuwana ti kasasad na. Kasta? Wendang. Wala ka din kang ano da. Agim na talaga nga saan da ka akayat. Barok, sa mong ipilit na bagim. Tawang puli tayo nga talalakit mga ipapilit ti bagin ti maestra nga babae. Itangarot ko na ako, nanak ko. Ninanang mo't nangaram kanyak. Bayam nga na dyan nga babae, agkamat kang ka. Tatang mo't saan ka naman? Ay, awang ninanang mo nga mini. Iso nga may bagak. Tatang talaga. Ngayon mo gusto di ko na. So da babae yan, so da kagkadkad. Din to ta adan alusti chanda dyan nga Ler Melissa. Problema na tatang eh. Adot kasta eh. O rin o, masikugan dyan at dan talaga nga santa kaya. Kada dyan mat nga hoya no, baka kayo kayat na nga dasikog di asawain na. Baka saan nga makaputot. Uno saan gat saan nga may sarre. Agad dito, ano andyan talaga mapasama. Mamon tayo tulaeng no, da ka nila sangwanan, dagit nag kada dyan nga balasang, kat mamon na nga masikog ti anak da. Nasa ka akit na kuyugan ka. Salat tantang. Sa atin tulangin, nagkukuyog no talagang okayin ta, asasawain ta ito sunan. Ngimsak pala dumatag. Makamutitan, no dyan mapasama. Manong nemi nagtugtugak kat mismo nga ni Ler Melissa tinangirukat 3 daw. Kelvin Roy, nadakon. Sumerkan. Ayun na nanang mo. Adada kinita ng risalas. Malmalpasin jay teleserye nga mabubuyanda. Mekan. Tang. Ada ni Kelvin Roy. Kaya niyo kumanod da. Kino nga dagos manon namin di. Banagkisiw ng inana. Na baga rabiyo na tata. Awan din na baga rabiyo. Doon ka. Ano ka namin doon? Sa kadimot ko na keng ka. Sa amon nga paspasyarin ti anak me. Agsipot na saan na akayat. Kinapudno na ba? Kinapudno na. Into no may ngalawas. Umaydan to na sasaway na suna. Nalawa ka di. So puwano kan. Nang. Ada kayat mga ibaga ka na kayo. Kini Kelvin Roy. Tatang. Pero nga di mo ikanti kong daway nga ibaga dati kayat dang ibaga bakit? Sakbay nga agdesisyon ka. Imasadag kami manunemi. Nagtugawa kita abay, Ler Melissa, nga batog tilakay. Idin to tabatog matibakot, tinagtugawan manunemi ni Lisa. Ano ibagayo? Ibagayo? Nanang, tatang, masigugak. Niya! Masigugak? Uwen, masigugak. Kaya Kelvin Roy ti amana. Nanang, ang talaga, pidela. Pagkat nangaram danak mo ya, iba ka nalang masikog, nangaram. Ayop ka. Mangibabayin ka, anak.
Kunang man kang kakaganda pakiasawa, pangisawa, mi kang ka. Hawaiano, ngayon doon mga laking ka man dyan, Hawaii, kanta kam tumat, katawigam tumat, kamatap, makadalong kam dyan, Hawaii, naman yan tinaramid mo, ay, ang sarap. Talaka, bidalag, talaka. Doon ako nagkisiw ka. Eh talaga, kahit kong kisiw, ang kisiwak, nagkisiwak. Loko, di ka man nagkisiw. Ano na ito yung inanamid mo si kababae? Opo na yan. Kaya pa. Gusto na, Bidela. Yustunan. Awan di marami tayo. Ano nga ron? Kasunod ito tulagin nga yung may dapalang asawa ito numay nga lawas. Hindi pa danon mo kadakwada nga masigog talak. Kano kaya din nga lakay Ignacio nga asawain latati anak ta ori masigog. Alakit adakin ko na. Ini Lerman Lisa ng desisyon. Ano oras no, masigog kat magkasawa kini Ignacio. Diyak kaya tatang. Awad sa baling ang mga asawa kanyak no sa angin ni Calvin Roy. Paisudeta na. Nakasaganak ba't ng mga asawa kong kuhana. Natuturnong ko sa nalawat italtalon mi. Nga siyak di ba nga si kaso. Kaya kita, barok. Wag bago niyam itong karodin na kitinaganag kang kagramang partido. Ta, imbes ganda lakay Ignacio, ti umay mga asawa, no lawas na. Na kayo na at umay mga asawa. Ay, ore, kasawa kayo to. Diyak pa ay, tiyan niya, nga paswa ng bendisyon kayak. Basta diyak kayat, ganda kayo tag-asawa, diyak kayat. Ngayon tinaramidan ti bakit nga kisiw manon nemi idi umay kamin bapang kamin mga asawa. Kinabuno na manon nemi ni bakit pidela sa ang si Mango. Wen, nasakit tinakim na manong. Nagsasangwa ron ti partido mi, kati partido da. Wen manon nemi, kat napagtutulagan ng tigalaysa. Saan damat kiti nga kitkidawan ti grande nga kasar manon nemi tinasken ket nagkasar kami. Nabibinas ka nga simple lang tadi jayo kastusin mi isuntulangin tinayon mi ti pangrugyanan mi ngagden. Ti kondisyon da manon nemi iti sidong dagiti katugangak iti nasken nga pagnaydan mi. Saan kumakayad datatang kininanang manon nemi nga maawan tinaramid mi. Ang abaritan nang alisto mo lang ti umay ko sarong karkara kayo. Kat no, awan to kadwayo na kat nangayap kayo to karagitay kabagyan sa diyayin. Dakil mo ta diyan na una nga po ko yun. Di alain yun. Alam mo na nak. Agas sa digtay mo itlain. Alisto mo lang paragsisin na rong karta yun. Sampay kiding imatendar manong nemi ni bakit pedila Wen manong bakit pidela iti kasarmi. Nilayang data Peter, manong nemi ni tatang Peter, iti nangabay iti anak na nga nilar malisa. Pininto tinabay dak datatang kininanang. Di apay nga awan ni abalayan. Nahiranakin nagsakit ti ulo na nabalayan. Sakit ti ulo na, uno talaga nga. Di na pala maawat nga datay tagkabalayan. Ay wag gayam. Di mat inimbitaran nyo ayan ni Ignacio. Di mga asawa ko makin ni anak yun. Ang manaddat na may sangarot ng mga anak. Sumat na pa lang ito pa nakalagip kung anong nemi. Ng mga anak gayam nila kay Ignacio. Kadagdang ang peso. Madlang mulatang isot hawaiano kadakwada ng mga anak nga lalaki. Ito bulaklakan manong nemi di bado na. Nga di malpasan ti seremonya, manong nemi, hindi madamati pa nagpipicture. Imabay nila kay Ignacio, iti asawa. Buwain manong. Niya. Talagang nasakit-sakit din hakim na, tasaan nang anasawa, ti asawa ko. Ala, kita nagpipicture tayo matanak ko. Ano sa inyo tulma si Daday, regalo ka na kayo Agyaman kami ninaw. Wala, kita ano na kayo talaga tinikari. Kita siya awat
Nakitirumbeng ang bagay. Sabay sa lupin nga rin, kahit kumot nga sawaan na ito, kita damatin na ulit tiit nito dyan na. Anong name inasapahan alpas ti seremonya ken resepsyon? When your ore kung adumteng tirabi manong name ti paypayapayan nak ni Anton. Apay Anton? Di ka madlalag kumbidarin na nagkasar ka. Nasaan ka di pala kumbidaran ka met? Kaimay ka met? Kaimay ka talaga. Oresan na kinumbidar. Dahito ni. Ano na ito? Naputot pa lang. Ano ito? Karne. Tibanyas. Lamong. Sumamay nga dagos na taloko. Pagpagiso. Adan to pa 2 oras. Sakbay ti panakpak. Oray no masikokin na ba kayo? Mga adan na paspasamak ka na kayo ha. Sa bali lang na ito pare. Ipasigurado ka nga. Sa bali na ito talagang panakpakang banyasim ni baka mo. Ginagpaiso manong nimi. Sinaksapa ko na, tinagpulutan. Iliblibas ko pa manong nimi, di mapan sumukmo, sumuknal, iti pundok. Sa ako mada, ilibas manong nimi, di, mangalat, sa nga ilkat, nga adobo nga banyas. Nasiputan naktilakay, di katugangak manong. Hey, Helbet Roy, apay, atan sagad di, suksuk halab dita. Nagbayag kami ng orayan ti oras, tatang. Kaya malanunan ti agsipkat, uno rabi. Kita agasawa kayo ngat mabalina na. Dapat malang mangiparit. Madamat pala ti panakitungtong ni Lermalisa kada kita dimta nga sa nga ili. Wana tada nga hindi kita naladla daw. Anda nakamakam ti pangal daw. So nga ita nga pangrabiya. Yung mangrabita pala. Ano na ito susok na alam mo ya. Umininom ka. Pangpaimas ti romansa tatang. Lagit raman ng tamat na barok. Tadila siksikat. Anat pulutan mo ya. Ramanan nyo Manok. Pwede adubong tayo manok nga native kita. Awan imas na adubong at native ka. Tinula, tinaimas. Tansapan nga manok bro. Talagamit na sa nga manok. Maraman manok. Mayat. Patangan nyo man datang naman patangan nyo. Manok. Abuyo. Haan datang. Data agmamanok data. Agmamanok. Banyas. Oo na, agmamanok ti banyas eh. Ako na. Wak dato yan Wala ka nakadukan. Adupay tatang. Ang kunay da sa ramin. Ang kita sa ramin na natibusin ta. Tag-contesta. Tapos ak mamati pumanak pa kita ka na. Tag-kiss-kiss. Iba nag-kiss yung asawa. Tatang di yun Yung mga dakay tag-kiss yun. Uno kiss ko nga doon kininanang. Kurita para manak dinanang mo. Ha? Ala tatang. Baka adadang ang pagkisiwan. Ama, para manak tatlo mo. Makilumba kaminto ka na kayo. Inaalanan manong namig at basilat intendana. Sa damad gahay may duldulin ng inuman na. Sana inayabahanin ni Bakit Pidela. Nga magsasarita ka na kita kumadre ka na kumpadre na. Bakit? Baka malabiit. Napamit ti Bakit manong. Simrag day ti Seleda. Nangig ko. Ano da ito? Ramanamon na. Ito paborito. Malagip mo. Rin naman na siguro anong naimidyak man nakita. Tamangig to sarap-sap. Mayat man lakay. Kaya umatarak. Deta na Mababidlang na. Iba ka kita kasasalita kita gagawin dahan.
Baga ka nasakit ti ulok, so nga matulog akon. Ipas na kumalat, ang pulutan kin uminom Ay sus, nabayag maladay din. Nangalaam. Tagtagari, nangalaan. Basta, agpulutan ka. Gurati na pagawi din, hindi kita kumentra kin kompadreta. Naglisyak, mati naman nung tambok nga rumor, di bakit? Dapat naging bubuya manong name ni TV. Ngayon mo kasaan nakapagunyan manong name ka ba't dinakpay pinagpagunyan natin nga bakit? Nakusilap kid diya. Pinagsublin manong name ti katuga nga babae kastawan ti kagar nga simret. Ti malyawak. Kinusilapan na. Ni. O nito nga babae. Bakit? Simret ka na ti kwarto. Dahil akin, tuloy na kata, nagpulutan na. Madamdama pa yung manong name, imununadamat. Umununadamat din nga ghanim mo, hindi kita nagan nakiti asawak manong name. Madaman ti panakpakda. Indenes ko manong name, tilapayag ko, ti bulong, ti siridaw, ti kwarto, ti katugangan. Ay talagang manayatan ti panakpak, manong name. Basta una yun, ti pa nagasasog, ti agkisiw mo naman, agkisiw nga bakit. Kaya talang mo talagang dito pagkisiwanan. Abag sumatan nga sumurek manon ni Lerma Visilio. Sinard. Nakapanaw dan? Kapanaw dan. Ay di gusto nga doa? Muna ka na, sumarunok akto. Siguro muna na ako na. Si marunong akmet manong na mikalpasangan na ibuskon timbati ti katugangak nga banyas kaniring paskumutin manong na imitinumot nga gin. Kami nadumot ka nagtutbrasa ka tapno ka nagsabunak. Manong nemi di sumbre ka kundi silid mi nakakumot. Laging gana lang iti. Tilayang prupa na manong nemi ti saan nga naulsan ti asawa. Saan ako nga nagbribripay manon nemi. Initip kon ti silaw kalpasan na. Inikat kon ti balabal nga tuwalya ti bagi. Si magpata ko ni ti katres ako inikatin ti ules. Awang gaya man pagananay ti asawak manong. Orewan silaw manon nemi ti unag ti kwarto ngem sumeksek ti aranaar ti silaw ti nga kalsada ti street light manong nemi kita. Makita ka na nakalawlawag nga mainaran manong nemi. Apaw, nagmayatin ti pamagi ti asawak manong. Ti manin mansanas na manong nemi ti mo nang kinagat ko kuno. Kevin Roy. Dito manin barukong ko, mansanas manin ti mo na karamkamam. Nabiyo ko mamat, no? Takarim ka matmat. Tapno saan lang asiksikat kumarim ka. Madam na malaing. Umayos nagtun kang katidalag. Into na da akong tiyan titilapia. Dito'y palaing ko na. Kaya talaga, nung naming as taon na yun, di pa nang karim-karim ko, pa nang kagat-kagat, kadagiti duwaman sanas na. Kamayatan nga nagdakiwas manong name dakulap ken ramay ko iti baba ket kastaunan ti panagkatay tingiwat ti tilapia manong name. Nangaro na ket sukit-sukitek pirit-piritek manong name ti panakamata na. Kamayatan manong name nga marikbangig ko ti asog ken ring ti asawa. Caroline Joy. Nimbababak ti ulok sa ako manong nemi pinagbaking adan di kiti saka kiti nagbaitan ti ulo na kita pagsumot manong nemi insakbul na ti dalag ko nung bapang kumata na sinipsipan ti tilapia manong nemi nagsinipsip kabin manong Calvin Roy nagapapautak manong nemi nakawawildak ko nam. Talaga nga nagbanyasak itirabaho ti babae nga patpadag ko ti asawa nga nakabangbanglo na kay imas.
iti gato, iti barokong, iti baba, manong name pagsisinublat, kakaram kaman. Agigay manong name nga sinibukan min ti sikug ti asawa. Simbreken ti dalang, ket ingangamot ten ti tilapia ti ngangana, ket simbreken ti dalag, kinagat-kagaten ti tilapia, manong name ti dalag, ket nga simaksik ken kuana, kas tawon ti panagdakiwas ti dalag, ti unag ti ngiwat, manong name ti tilapia. Agigay manong name nga pinasitsitan ng ti dalag, ti ngiwat ti tilapia, manong name kas tawon ti panangnanam, panang sarapsap, ti ngiwat ti tilapia, manong name kadagiti pimsuwak, nga impusuwak ti dalag, manong. Nga wala na nagsurrender, manong name ti asawa. Kapot alak nga la. Calvin, napaspasamak timetang karata ti kasto, hindi maaping ita. Di ka wala sumardengin. Apay, naknaka mo. Nanaknakan. Kuduin. Kaslasang ka nga. Nung muna ta nakapapaot ka. Mamintalo ako, hindi ka pinalpas. Nakawawil ka. Nabanugan. Mauding haro din na Ricos. Kayak pa lang. Siya mumiti rumabaw. Sige, hala. Rumabaw kami. Nagnangad kami nga rod, manong nemi, nakipagnaed akiti sidong, dakit din nakakamangak. Dinakpulos pagpukon niyan, ti katuga, kababay, manong nemi, ore ka sa sarita, no kasta nga masuro. Nanda di magam, di ka lang pagpukon niyanan, di ka lang suksong matanin, guni ka palang one. Ay, po ya. Ore asawa mo, di anak ko, di ka payak palang si awat kang ka. Ha? Mabaling ko ka na ng nose lang. Mas pasensya ni nanang mo, bro. Talaga kasta. Kaslaginaw. Apay, masikukan nyo palang datang. Handa palang matsamay na di pulutan nga. Awanin. Bagaman na dyan nagkapanaan. Sino na dyan naling ganun ta kanak mo mamay. Mamanungamat ngamin nga makaala di silo na tatang. Sa may sa, no makaala, mapandanunan di ka di gumatang. Hanya? Huwin. Ore, adakin order ko na, pilitin na ka no. Agasam tayo sudan mangibagat, ibayad na. Ore, times 10 nga bayad din, katalanda, ayat na lang maala. Staya. Isusama ko sa tagayam, tiki, napatag na ito nga, hayop. Hayop nga talaga tata. Aging gaman ng naming impas ngayen ti asawak ti mo ng anak mi. Babae manong nami kat ti asawak ti nang panagan kang kuana. Adamat ba ng lisa na? Analisa ko na. Lermalisa ti inana, analisa mo ti anak na. Kahit ka po tabisi kami ti asawak manong nami ti taltalon, takaapura, iti panag-harvest ka di mulak nga nating. When inumatan nga bulan, iti manong nemi, ti anak mi. Ni tatang ti kay aywan no kwa, ngam kabota talagang kayat man ti tatang ti tumulong. Iso nga imbati na manong nemi kininanang, taninanang ti mga aywan kini Annalisa. Di na kumakayat iti manong nemi, tani aapu ko na pa, kaya di na pa among aywanan. No kasanot gora na kanyak manong nemi. Kastamat tiguro na ti apo ko na. Awan na ito nga bakit. Kung kunak tinakim ko manong. Kasi lang dadakas ka nagparig na kanyak manong nemi. Kunak kini lermal flis. Ada na lipanak jabalay, bakit? Lai tuloy mo ta, ada nang nakalan jabalay. Bakit kita mga rudyanak ta, aman no saang ikaso ni nanang. Sige. Manong nemi nakatugaw, ti katuga nga kamabay, tas nagtindayon, tinaimas mo't palang titurog ng anak mi. Nanang,
Ni sang sumungbat. Nakanganga. Pakit kita ito po kayo. Tagsublik man lang ito taltalon. Kinitanak manong Nemi pagamunta nagmulagat. Nagnanga nagmulagat. Nikit. Agkisumot man. Diyos ko. Nanang. Manong Nemi ang pagisumot nga dalakitak nga mabalin kong isilsil tingiwat na tapos nilikas tagathan na makagat bibig na wala tidila na. Manong Nemi gabat na narwamak tigas toy piners aid ko manong Nemi. Okay. Iti may kadwa gundaway manong Nemi nga natulungak nga naisalakang ko ti katugangak nga babae. Hindi maalaw ng tirik na kasto ko niti panagal-al na manong Nemi panagangas-angas na. Napanang nangalat ti dano manong Nemi nang uminom kayo. Yeah. Magalakpay hustunan ti sa nga baso anak kinagaman anak. Nanang, amo yun nagyaman. Kinanawagan na kunti anak. E pagmanda naghawid ka, nagamin tagas ka nagparik na kanyak nanang eh. Kaya saan nga rin nga naghawid. Hindi, madamdama at ako man sungkit nga atong itisango di balay. No sana kasi mangpet. Ay, nanak ko. Ay, kama na. Kinispensana na klakuman, no? Ginurgura ka. Hangga ba yung nga rubay nga gurahin ka ta. Kasi ka talaga salbar ko. Ay, yaman na ka. Kelvin Roy. Oral na paarakop ti bakit kaniyak manong Nemi. Binalas ko madeta nga rakop na. Tanya nga ron, kasta o ni matiyamang ko, si awatan di bakit kaniyak. Agpakpakawanan ka nagyamyamanin, kaninawagan ako ti anak. Ang magisto ko mga grinukat kami manong Nemi, di sumrek ni tatang, ay! Tabay! Ay, lakay. Napakara ko pa ka na timanukang tatano sa nga gapo kang kuha na ay nadaklamon. Nagkisiwak man na yun. Imbaglaki din tanda isula. Estaya. Basta nga peso tatang. Kaya kami nagparik na kanya kamadis nga nagpambarak ni Lermalisa nga gawid at tadan nakalanta dan nalipatak ko na. Kasi matlagayam. Kapag sumat nagkisiw ti asawa yun. So ano diya? Nastalakan ko man isona. Kinuha na kami data nga kisiw. Baka rin no sana ito nagkisiw lakay. Inikat ko matente. Umapapon ka nakaapon nga gura iti barukong ko. Ikit uri di hangga nagamam mo. Kaya ni Kelvin Roy kat agkiskisiw kami dlata. Una ta. Adagurak iti karuba tayo. No hawanan ti gurak. Kaya ni Kelvin, umatin ko warak ta si sinuman. No apikit ngamin kastat ugali ma. Nga mga pen katigura nga sang rumben kung mga gumura ka. Jesus kat marigatan ka talaga nga umangas kang kisiw ka ano da kagurgura makait. So nga mumton maminsan. Nukukun lakay. Kinurubay ka mong tagyaman. Uy, Jesus, huwag ko naklangarunan. Kanya pala kayat mo. Makiapakan sa amat eh. Una ta ulit-ulit malagad huwag ko naklangarunan. Bakit ko na yaw may kamanggindi. Papanan ta? Ay, Kelvin Roy. Tatang, si kapay lang timakamu iti anak iyo ha. Hanggang pa nagsupsulit talon. Tatang mo. Aba, hindi yung pinaibos na dinted ko ya. Ay, katadawat ta. Ugmukag no ka. Labo ko hindi kaya tumupasama ka lang. Madi bala trikrik na. Jak pala kaya.
Kasta una iti yamyaman ko ken ragsakmet manon nemi di asawa iti mamuan na iti padamag ko ken kuha ng istorya ek tinapasamak. Naragsakan ta muna nga saan ako nakagurgura ni nanang na. Adan ayat kapyat itong galmaysan ka na kami ti dayta nga balay manon nemi nangaroon na lang aruden iti agsasarno manon nemi nga bumsog ti tiyan ti asawa. Takang kanami madlatan nga nag-asat na di silo ni Anton, ni pare Anton. Mapurgaak pagit din manong nemi ti puro adobo nga banyas ko nam. O kasta matin ti katugang ko lalaki ada. Nagsusurrender mo ti katugang ka mabahay gabata. Naglengag banyas ti lakay. Upat manong nemi nga anak. Timpas nga iti asawa. Wen. Talong nga babae ken maysa nga lalaki. Ni analisa tinauna sa duwa nga babae sa tibordek ket lalaki. Kabuta da junior kon agpalaygit kan ko na ako na. Nagrigat tagaywan ko na. Nagrigat tagidek. Kaya doon kalkalengan nan manong nemi ti upat nga anak. Tapno na nga may kabinto tinaran niya nga masakbayan. Dagiti anak niya. Hamat na simsimuro ti kisiyo ni nanang manong. Basta rin man may sumurong ka, naganak kaniyak. At daman ti kundaway nga sadya kami balay ti sidong. Dananang kintatang ko ti pag naedan mo. Taas iti mitlahaing manong nemi, kakaruba kam lang ti barangay. Nagraduaran na ananis sa ti high school, manong nemi. Anat kayat mga kurso ko namin. Kit ko nagbaling na nestang. O sige. Nurse, di nursing, di kurso. Mga sinapod Diyos, nasa itla tamot di maapi. Hoy, naman na yun. Sa kamala medyo nagrigat, manon na yun iti sitwasyon, iti kapig sa ti lockdown. Adaman da kita maabit mi, manon na yun, narigat pa, i-travel nga mapanila ko. Mapangko'y padawat, kanagiti karoba, tanya nga ron. Nagayuda kami met manong nemi kalbasan nga makauawat kami met kadagiti ayuda iti kapig sa ti lockdown. Ipagpindasan naman ng nemi. Si salunat pa lang datatang ininanang kat kastamatan na giti katugangan. Agrama matan na gitupat nga anak mi kinilar malisa. Awanan tinagbalik nga problema pa manong nemi. Dawat ko, kinadawat mi sabi ko ma. Tagtultuloy ang tikada tikapya kinaragsak, ayat, iti pamilyami, manong nemi. Awan ko man ti kumurgura, awan ko man dagiti agbalin nga kontrabida. Dahil nga rot manong nemi, iti pagkasalita, kalagyaman aklaunay, kini aman ti pagkaragan, iti inak pa nang isalaysay keng kuwana, ket insurat nang impatulod keng ka. Agaman aklaunay met manong nemi ti anus mo nga nang ibasa, ket sabi ko mata, digiti nagbuya ka nagdengeg, adamat na adal dang adal, may panggap ito pagkasalitaak. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo, Kelvin Roy, iti bado Ilocos Norte, iti panangisurat ni Amante Pagaragan, iti mabusag badok Ilocos Norte. Ni Arnel Sambusonido, mapangkon tumangkit nga si Imen, tay banyas dita ayan ti pilote ko na. Makapaltog ka ngamin ti pagaw Arnel. Di ka makapaltog ti banyas kadakdakal. Nataray ngamin ya. Ayan. Matut panulyan, mabalin manen sender kanana. Ruben lagas ka, dumanyas jay sa patintala kunana. Ni Roland Cariaga de la Cruz, hasta mateng kini Leasin Anam. Okay, grabe o kunana. Heaven Madrigal, danga bakbagatan basol obya. Hasta mateng kini J. Lou Valencia, ti amok no panaganan dati baning gabuta nagpulutan di banyas ko na. Hasta ya, baning nukot anagan na. Okay.
Ruben lagas ka may maya tay dalag mo kayaw nakdakal kada na Teresita Rivera sa tawatan kini Heaven ni Marites Tejada Allah natayen sila tay nan Joel S. Sadiwa Costa ni Soledad Beltran ni Cesar Pablo Baclig agkisiw no madamat Emma buah hahaha una ni Flor kasama tayo ni Mera na pakundudang Novelin Rawas Marites Tejada Arnel Sambus Sonido ni Mark Anthony P. Domingo na story ko na Cesar Pablo Baclig ni Arnel kasama tayo ni Mark Benito hay kini Maricon Rivera uy ada Maricon nito agi-confirm hindi nasagap na kini Marites Nimat mari confirm ko na naman. Nimat mari solusuran naman. Huawei, Sabado, thank you. Siak Nili, Siak Dinemi. Yan. Tuapen, Yolanda Castro. Agramatan kini tan Mera Andra Pakundudang. Flor de Lisa sa Tanggil, Edita Sablay, Siak Nili, Arnel Sambusunido, Agasti Epilepsy, gayam ti adobong nga banyas ko na. Nasa sa Pablo Baclig, Marites Tejada, Novelin Ramos, Flor Avelia Borday. Sige. Bagaya may awanita ni Yong awanak tumat na bigat. Okay. Tajak tumakamakam na jay kas tatag live at this JC. Juicy Malapit, kumusta? Vivian De Guzman, watching from Batangas City. Ni Arnel Baclig. Lalala ni Mitch the Pins Balangatan. Na Mark Anthony P. Domingo. Hasta tayo gada-gada dumapay ng matamag bibuya kanya kita. Salamat for watching. Tararan. Rararararan. Jadi kalman laeng manong nemi. Nagsinara kami kini Melanie. Narakop kami na Okay, may ito na bigat. Laglagi pa nyo. Alas 8:30. Dirma nung nemi. Kaya sumarasanon ito na dumapay nga programa tayo. Salamat po. Makaktang tinakatugaw. Iso nakastada pa panak. Jakay tagtugaw. Tada duti oras ko pa nagtugaw ko na kat ko na daman agtugaw ka kadi aya agtugaw ka kasalamat lang ni mi amo nagsanga ilit sanda ka pagtugawon pamanak latakas to takdak ti oras ko ang nakatugaw ko na ngutno ko di ba okay pamagay maraming salamat for watching. Ito na bigat man ha. Sabalin to man nga pakasalitaan tintay basa. Salamat po kayo. Amen.